Yo, what's up mga kabisaya? Mayong gabi ninyo di atanan. So, magpasalamat ko o mag-greet ko ninyo og Merry Christmas o Happy New Year ninyo tanan guys. Magpasalamat ko nga naabot na tag 1,000 subscriber guys. Salamat kanyo tanan. Salamat po sa Ginoo nga ang iyang gihatag nako. Then wala man ko ka upload og unsa akong Christmas. Wala ako ga Christmas sa amo guys, dito ko sa akong uyab nga si Kay. Dito ko ga Christmas, then mo to na ko ipakita ninyo nga video, mora ni akong na video kay wala ko ka vlog kay So bagon dito ka, pati kay na. di kaya. So mao ni siya natoy mga sayaw, games. Basta lingaw kayo ako ipakita ninyo. So una na ko ipakita katong ni Sayog Budots si Kuya. So mao to, maayo kay masayaw si Kuya Budots. So after ato another video kani games di sila mannequin dance challenge. Pag mahunong ang music guys kay mahunong sa dugsayaw, so lingaw sad kay nga ilang games guys, tanawa. Ay, niliyog si Kuano, sining Sindroy. Hindi, masindroy.
Ina, hoy, di kita duha. Oh, kita duha. Hoy, palungan ang kuha duha. Kita duha. Maglain ka. Mula kay Koy! Pangita yung Paris kay Multipartals! Oh, no! So kato mo to, grabe lingaw kayo ilang games mga bata. Grabe kalingaw mga bata guys. Enjoy hasta si Andre. Piting sayo ni Andre. And then after ato na usa ka game nga appeal si K kung uyab. Sa toy kaon pan nagihiktan sa so mo ni tanawa na siya guys. Diba magkatawa mo. Basta kato yung mga kauban dito. Struggle sila kaon pero nagi gayagin nga nakadaog kay dito niya glamo ng pan tanawa. Awa na guys. Grabe. Iya nanikas pagid si Kay ato. Grabe kay tumayana. Grabe kay kagingano nanikas ka to kay. Maro-maro juga pero wag ka kadawg atong lakit to skillet. So ayun guys, so nahuman pagkahuman nato kay natulog ko. Tulog ko gadget din after kay nakamata ko mga 11 so nakakita ko fireworks. Kadyo tragon nga fireworks mga pila ka minutes kay? Mga 5 minutes or 15 seconds di ay so mo to daratan na ang fireworks. Moto fireworks after sa fireworks na ito ni balik mi sa mua sa among sa among balay so niya to mismong mama and then moto then after ato ni balik mi sa syudad morning. That's all moto na itabo na mo pag Christmas guys wa kayo ka vlog so moto video ra ka shoot then mga lingaw ra nga games so fireworks so that's also yun. Gusto lang ko mabalik og pasalamat guys nga salamat kay ninyo tanan nga 1,000 subscriber na ta bisag
sa sugod ko ani nga YouTube pag May 28 i-upload ko mga videos tanan mga edit na ko mga pati pa akong edit ato so antod karon bati gyapon bitaw improvements gamay so salamat sa 8 months nga naga YouTube ko nakaabot na tag 1,000 subscriber mo na i-comply sa YouTube nga kuha na ka sa monetization nila so mo to salamat kanyo guys salamat so that's all salamat sa pagtanaw kung bago pa ka sa channel ako guys kung Bisaya ka subscribe mo na yan thank you and happy new year bye